welcome back to my channel. It's Megan Lola Fesha. So kaning nga video na may dire sa kanang CAMBUGSAY. I'm going to try you guys here. Yes, that bundok. Come on, baby, follow me. Follow me, baby. I got the video. It's so nice. Ang tsada lumakad te. Kani siya nga view. Wag ko kay bawgasan ni dapit. Nindot siya view. Makita niyo mo ang kanang kalubian, Kabasakan. kabasakan. Napay kamutuhan, napay clouds in Naisan. Wow! And then you come here. Okay. Come on, baby. Come on, i-filter lagi mo, Doy. Baklang to. Yes. So guys, ito dahil mau din ni ang CAMBUGSAY. What's that? Diba, nindot kaayo siya view. Sa motoris ka nang na tubig. Biris na tubig to, nagbangka to. Libot-libot ko na siya dito. Ano siya. Kana siya, wag ko kay bawg asa na dapit. Nya gani naman ni among gisaka di ready ah. Ano siya? Kaya siya ganina pero may ka video kay arang hangatay nagsakaway magunit sa kamera kay pati among ilong ninganga. Ano siya? Unsa man manakap lang adto? Adto. Naaday kay kauban di ay. Dali. Grabe gilakwan ha. Lami rin pagkakuha o daya. Kinagwapuhang pag umangkot. Ah, dapit. May videographer. O sige, sige lang. Ato bang diri inday, main lang mo, main. Anya, kani guys, main lang mo dani og kinsay ganahan na ninyo guys. Guys, alam niyo ako gipas. Da. Da. Don. Mauwaw ko na siya ka ng camera guys, pero di baya na siya. Uy, ayaw ba kay mauwaw ko? Ug kinsa tong nangita diha ka ng bayot sa California. Mao man siguro rin ang gipangita na. Hindi ko na siya magpakita. May ato bang sabi? Mani siya guys kanang giilogan sa mga bayot dagkadores ang mga kay. Ug asa na siya to no? Ilok. Natadato ka tay ilok. So guys, kanina siya buwak sa bugang. Diba nindot siya kuan na ayo ag clouds. Makichismis ta, makichismis.
So guys, seriously, nabita mi diri sa CAMBUGSAY. Yes, man siya dam ganina among gikaan. Makasudon ta mi adto dito dapita dito. Manay office sa kanang irrigation. Ana siya kana. That one. Ito nindot og view atos kanang nay kahoy adto dito. Kaso nga lang sarado. Wa mi kay baog nga no. So diba nindot siya og view. Yeah. Nakakarelax kasi minsan kasi usahay koan. Pang stress reliever. Nice ang clouds, diba? And then the sun. Anitago. Yeah. Next. Ang magsuon, nagpisil sila. Oh, pusing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Agilok! Si Jefferson and Giselle. So, by the way, nice din siyang view guys na. Pasensya na mo ganina ha. Medyo ingat lang gazag ko. Kana siya nga view. More kag naka sa Chocolate Hills. Diba? Green lang siya. Chocolate green. Ayaw, uy. Ano? Okay, why? Batas ang naong. Ano sa manaya ka ng kuwan? Kids na, nagduta. Budeo? Kids lagi Buang ka, lumanggod na. Dama ka man lang. Dahil mo ko ito nag-taping to Titanic. Asa? Nag-Titanic diha to nag-taping dapit. Asa? Naligo man mo diha. Alam sa mga itong dapit ha. Maba? Kinsay, bida. Si Thor o si Jack. Kanabit ako nung kamalik na guys. Mako na ilang kuanan sa una. Mitana na zang ujab. Ito si Jack. Sa kanang na-blue. Sa mga na-blue. Asa na si Jack? CR na diha. CR. Ay, sabi. Ano ba sa? Ano lagi magsuon pag ikarela. So guys, padong na memo ambak. So bye san. Ato na mi dito sa katong dito dapita da. Madamang kunog motor. Ada yang manggedit. Ato dito dapita dito. Kita mau isda. Nagwag isda no. Nangaw si sa tuwa ng gide ito ah. Are you done picture in there? Yeah. Okay. We're going downstairs. Murag na hagdanan. Hagdanan din eh. O, sige, go lang. Maghinay in town ta. Nilas mo ko na ba? Azaw, hawid lang. Azaw pang hawid. Sawa ko nitong madidit ko ah. Taon pog tiguwang. Ganina jud Ginoo ko kay grabeng kapudag sa kain taon. Nindot mag-jogging lang kay mo nagkog pa alage. Oh, tanawa ba naman og sa kaon na nimo o ba? Agoy.
Murag hadlok na ni ba kay padung nalagsang. Ay ay ay. Neng. Hawid lang ga hawid. Kay ikaw mo sa na mahuyog ko. May pag-sure dia. Da na po nagbintahan ning pagnaog guys sa pagsaka gibidzaan ako nila. Huy manggani inagambak unsa na kay nagsaka no? Agree pud mo guys kay comment down below og agree mo. Aray. Kunting tiis na lang. Pa. So man tayo mag-isaka guys to kita jud imong kugmos imong ilong. Ang saka ka lagi. Na lagi po hagdan na rilang ga. Na po hagdan na. Biyahe nagtubo. Pasensya na mo tingog sa motor kaginyo mo niya. Pambot mong gabi nga tang isakyan. Pambot. Ano na sa'yo manukan na to? Laso mo rin nag-uot. Laso mo nag-uot. Nice, okay. Samad kus kukul nga patay. A few moments later. Happy birthday to you. Para magkandila lang. A few moments later.